Gipangita sa mga anak ang ilang inahan gikan sa Zamboanga City nga nanrabaho sa dakbayan sa Talisay human kini na missing sukad niadtong Hulyo 4 ni ining tuiga. Malik si Alan Domingo sa report. Kini ang ulahing hulagway ni Pilar Basilio, 48 anyos, nga gipakita siyang anak nga si Clyde kinsa gikan pa sa Zamboanga City ug midiretso ug adto sa Talisay City Police aron magpakisayod sa update sa iyang inahan nga na-missing niadtong Hulyo 4. Nawala kang pamilya ni Pilar tungod kay wala naman kini mukunta kanila nga dili man unta kini ang iyang naandan. Nakita nyo si mama namin. July 4 pa kasi siya, hindi na kontak hanggang ngayon. Nag-aalala na talaga kami. Tulungan niyo po kami na manak si mama kasi hindi namin kaya kung mawala si mama. Mibati og dakong kabalaka ang anak ni Pilar busa nanawagan ang iyang pamilya sa mga tawo nga nakaila nini sa paghatag kanila og kasayuran. Wa pa mawadi og paglaom ang pamilya nga buhi pa ang ilang inahan. Nasayran nga mibiya sa Zamboanga ang inahan aron manarbaho isip caregiver sa Talisay City. Wala ba siyang nasabi na may problema siya dito sa Talisay? No comment lang, sir. Giadto sa mga tigbalita ang gitrabahoan ini ug nasayran gikan sa paryente sa gibantayan sa Katabang. Nasayran nga dili Pilar Basilio ang gigamit nga ngalan ni kun dili Kata. Gipasabot sa paryente sa gibantayan ni Pilar nga Hulyo 7 na nila gipablatter ang pagkawa nini tungod kay nagdahom sila nga mobalik pa kini. Gidugang nini nga ang Katabang ang gisaligan sa pagkubra sa pensyon sa gibantayan niini. Ako baka gisugo sa akong tiya, ana ra. Gisugo kay siya man tagasugo gyud at tumungkwad og kwarta. Ana, ama na. Amo withdraw. Pila man ang iyang mawithdraw? Wala ko ikwan. Na licha. Kasi pension niya. Pila man ang pension? mga 64. 64,000? 64,000. Samtang naglaom pa ang anak nga buhi pa ang inahan bisan sa posibilidad nga konektado ang inahan sa ulo nga napalgan sa Talisay City. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.